Hala, kinahan ka sa bulak. Paborito kayo ni mong bulak day, ha? Kami siguro ang mura. Kasi kapakaon ka. Wa man lagi ko yan. Tanawa yung alimpo. Hoy, tanawa ninyo yung alimpo. Ha? Kasi alimpo. Sila na yung puso yung hangkwan.
lang ang gusto. Lah, kenapa kasag bulak? Ano rito kayo mong bulak di ay ha? Amisik ko ang bulak. Wala. Sabi siguro ka. Kasi kakakaon ka. Wa man lagi ko yan. Siya alimpo. Tanawa yung alimpo. Hoy, tanawa ninyo yung alimpo. Ay, naku mo. Ha? Na siya alimpo. Sila na lang puso ya hangkuan. Kasi, Dali, dira, kaon pa ka. Pero nagpakaon ko. lagi ni siya mag-zoom. Bulak na dahil kinaon na niya. Wala, wala pagran. Oh. Diba? Bulangan pagkagulak. Kita bulak. Okay. Hello vlog. Guys. Tambok lagi sila din, no? Niya siya, hindi kayo Ano nila pagkaon? Ikaw bulak. Oh, nara oh. Kaon pa ka? Video ko. Nadiri dapita ang nadiri ang usa. Hey, man! Deer. Deer, come here. Tama po ang subidahon. Tama na diri ang tawag nila kuan. Gulayan. Yo, wala pa'y gulay nga nakita. Tungas-tungason yung kayo din dapita. Ano yung kuan? Happy anniversary. Anniversary special. Lalayo po. Special yung kayo kay Kabugnaw nasa pinakatumoy sa bukid. Dito sa home. Maksok. Ay, nakita na. Mana ni vegetable garden. Pwede ka tungason. Dili dahil nagsumikad ang mga gulayan. Naka na sa mall. Sa mall nga ginatinda. Dili din nagdikan.